Okay mga idol, si Bayramon puwerti na pod ka kondisyon niya, makigboxing man hinuon. Bay, magkato nang gihatag na ko mong kao, bay. Gwapo kay kana, bay. Ah. Kakita ka sa kong long hair, bay? Oh, bay. Kita ka sa kong long hair, bay. Nindota sa kong long hair, bay. Oh? Muro kay buang na ba? Ungong buo. Bay, Oy, ayo na ka? ha? Ayo na ka? Apil ko mayo. Bay, Bay! ning si Kuan ba? Si kining kato si Janrel Casimiro Oh. alias ba? Quadro Alas. Grabe kito mga rati, bay. Boxing ba? Boxing. Ari. Idol to nimo. Idol na nimo. Idol nimo. Oh, Tagalog na. Sikat kay ron. Kadus. boxing ba? Boxing. Sige, stinger agad. One. Ge, pakita 3 si Paris, bay. Sige. Baksi ko. Boxing. Oh, Sige. Kada. Alalala. Grabiha na eh. Kato mga jab. Buhay gina mong jab. Ayaw sige kumkum na. Oh, kada oh. Oh, kada ba? Oh, grabiha eh. Grabe eh. Sa Aladzim ka ba? O sa LA, Las Angeles what Lakers? the heck? Oo, grabiha no. Hala. Ay, grabe. Nagpakita gid sa galawan si Bayramon mga idol. Kanang mga moves ba nga murag irong kibol. Sa porma pa lang daan ang kontra makaubo-hubo na sa purol. Bay! Grabe. Oh. Hangina ba yoy? Nangina na ko cellphone, bay. Unya ni action og minero si Bayramon kay mura siya gipatol. Murag nang lihok ang kigwa sa iyang kigon. Tanawa kita ninyo, may kasi mo turn around. Ingon sila, bay, nga mamao ko na migdaong ni Inko Piso, tuwigi gamay ba? Oh? Bro, Wala ka diyan. suwi gamay ba? Kailangan. Ha? Wala ko na. Shot. Oh? Pero grabe nindutay mong mga moves ba eh? Kato yung mga jab ni mga ano? Shot. Grabiha no? Sus, kinoo. Ug karon mga idol, si Bayramon murag ni katol gid iyang kurikong. Lagid siya mahimutang. Nangita gid siya og kadasmagan. Ug karon mga idol, nagdrumi sa kusog ni Bayramon. Sus, si Wiggy o si Bayramon mo magbo. Grabe kay bay. Mamao ko na mignaong ni Inko Pisot, bay. Kani oh, mga nindot kay kong hair bay oh. Oh, sige, suway ko no bay, tumbaha ko no ko bay. Sige. Grabe. Tumbaha ko bay. Di bedah. Tumbaha ko na kong suway. Kaya pangusog yun bay. Grabe ni kayo pangusugan ni mo. Kanang hurot-hutong kita ng kusog di mo bay. Bedah. Hindi mo ta. Tigriya. Ulit toto. Sa tanaw na ko ni Bayramon mga idol, kung iyaging aton, makaigit gini siya sa purol. Laila, ako de bay. Di ko ni mo. Ka naman bay. Ako bay nang hugaw kay kong blab. bay. Nahugaw kay kong kamot bay, nang limpyo man sa mong purok bay. Okay. Oo. Evaluation man sa mong purok, bay. Mo na nga, akong gisolob nga akong hair bay nga. Grabe kanindot bay. Ako sa do. Oh. Mina ba, buhi ko na naman kuhaan ko no. Inom sa rin tiki-tiki. Tiki-tiki ba? Ay Bye. mo bay. Ako rin pinangga bay. Oh, pinangga ka no. Im na ang tiki-tiki bay. Para makondisyon gamay. Tiki-tiki-tix. Hala, oy. Hala, no? Hala, oh. Napay mga parigla. Stang nindota, no? Oh, hala, oy. Basta makainom og tiki-tiki si Bayramon mga idol. Muhumok gid ang iyang mga kabukugan. Unya karon mga idol, parehas na migbuhok ni Bayramon. Hair ko na yung hair, di mo? Nang hair nyo ba? Okay. Ang higotan na ba? Ang higot. Oh, mga idol. Nagtrabaho mi diri sa purok ni Nagis Bayramon. Oh. Lolo, uy. Mama, na tagbuhok ba yo? Oh. Astil lad pagkanindo to. Burag ko ano eh. Metallica. Unya mga idol, mura na migmembro sa banda ni Bayramon. Di rockers naman may tanawon. Si Bayramon na ang manuyupay in town. Di ka naman uyupay sa Bayramon mga idol. Sabaton. Ano man? Ano mo ni bay pati? Dili ka ganahan na. Ari ko. Ya ako sa may naman ng tiki-tiki. Ikaw na ko tiki-tiki. For your information mga idol, si Bayramon tiki-tiki ra gyud ang iyang inumon. Sa mga bisyong paaso-aso, dili gid ni siya kamao, dili magani ni manigarilyo. Unya akong gipangutana nganong magsige ni siya pangagot. Murag nakasimot og utot kanang pawala sa panuhot. Ano naman ko sila kung ano mukuto-kuto Ano na. oras mo ko?
Ano mo kuto-kuto ng ngipon Bayramon? Basig patama-tama na si Bayramon. Tama mo, lagot mo ko ng mga tao kundi ko kayo. Ay, wala maggamit-gamit na bay. Ha? Wala ka maggamit-gamit ka ng mga Siba ko lang. Giklaro ni Bayramon mga idol, no wala gid siya anang mga bisyo ha. Kay diniyos gining iya ha. Bahalag ingnon siya nga palahubog. Basta dili lang mo suyop. Unya mga idol, rockers gid kay mitan-aw ni Bayramon. Bay, burat tao kini mga rockers mas Metallica, kanang mga headbangers ba kanang mga naana ba? Ulo. Hey, kainom daw ka? Oh, yan ang buhok ba? Parang wah. Stilan. Sa dili lang pangambog mga idol, daghan na gid kay eksista naguba si Bayramon. Kay inig Disyembre man god, perme gyud ni siyang manaygon. Unya kung makainom sa tunado na kayo og tingog. Unya sa iro ay pagukod.